Mahimo ba nga pugson ang akusado sa pagtistigo batok sa iyahang kaugalingon? Sumama pa sa Article 3, Section 17 sa atuang 1987 Constitution. Why bisan kinsa nga tao nga iobligar aron mo tistigo batok sa iyahang kaugalingon. Mao kini ang pagpugos ngadto sa akusado nga muluwat og pamahayag nga makadaot niya, nga makapakundikto niya, gidili kana sa balaod. Pananglitan giingna na siya daan sa pulis. I-present ka na kang nga korte. Igna gyud ha nga ikaw ang kawatan. O gihimo kana sa akusado na pugos siya og angkon o luwat og pamahayag nga makadaot sa iyang kaugalingon, kalapasan kana sa gitawag og right against self-incrimination. Pero kung wa pugsa, wa pugsa, unya voluntaryong niangkon sa krimen, valid kada.